Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Dakbayan sa Roqueta, Misamis Occidental, Mayong Adlaw. Ako si Joanne sa Rigumbanta Suda, alang sa Community Update. Sa atong headlines... Nagpabilin ang presyo sa merkado publiko gawas sa presyo sa isda matud pa ni Engineer Udal, ang hepe sa SIDO sa Dakbayan. Gipang himakak sa mga namaligya og isda sa merkado nga gumikan sa loan ang rason nganong mahal ang presyo sa isda. Gidayeg ni Mayor Acosta ug sa iyang asawa nga si Nanette ang kakugis sa usa ka 80 anyos nga kugihan nga si Lula Narcisa. Gamayng dolphin nga midagsa sa daplin sa dagat sa Oroqueta, giluwas ug gisulayan pagpabalik sa laod. Barangay Kapitan sa Tuyabang Proper mipaabot sa pagpasalamat kang Mayor Acosta sa naangko nilang proyekto. Mihatag sa pahisubo ang sanguniang panlunsod sa Oroqueta City sa pamilya ni Governor Henry Y. Regalado nga mitaliwan dili pa lamang dugay pinaagi sa usa ka resolusyon. Sa atong tuon na lang aron madali ni Clavel Saliway, naong sa alien ang nakita sa ultrasound sa usa ka batan-ong magdus. Ug ang atong word of the week makutlo gikan sa Mateo chapter 16 verse 26, hatod kaninyo ni Alma Sarigumba. O karang sa tong detalye, nagpabilin ang presyo sa merkado publiko gawas sa presyo sa isda matud pa ni Engineer Udal, ang hepe sa SIDO sa Dakbayan. Detalye ni Arthur Di Magnaong. Stable ang presyo sa mga palaliton sa merkado publiko ng siyudad sa Oroqueta. Kini ang gibutyag ni Engineer Roy Udal, ang hepe sa City Economic Enterprise Development Office, dihang nahinabi sa Oroqueta Community Channel News Team ni atong April 29, 2021 sa iyang buhatan. Base sa atong mga datas, no, nga nakita na to, atong gimonitor ang ato ang merkado kada adlaw may tungod sa presyo. Kung atong nakita nga stable ang ato ang mga paliliton uban, no? Labi na ang midsection, so walay changes ang iya ang mga presyo, no? So stable siya, kalos Ginoo. Giklaro ni Engineer Udal nga adunay mga higayon nga adunay pagsakagamay sa presyo sa isda. Gumikan sa nihit ang supply sa mga isda, apan kung adunay daghan nga isda, muus-us-usab ang presyo. Dugang pa ni Engineer Udal nga adunay Local Price Coordinating Council nga naglangkob sa Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, Department of Health ug uban pang concerns agency nga maoy magtutok sa presyo sa mga palaliton sa merkado. Gani aduna na sila yung mga initial nga panagsabot para sa presyo nga makontrolar para sa kaayuhan sa pumapalit ug sa mga negosyante aron matubang ang mga reklamo base sa gi-raise sa mga issues. Posible nga sa dili madugay mo come up ni sila og resolutions or reports recommendatory no nga presyo para ato pod nga mahatag sa atong mga buying public nga doon na sila ay range sa ila ang pagpalit anang mga presyoha sa isda. Alang sa community update, kini si Arthur Di Magnaong. Dahan kayong salamat, Arthur. Gipang himakak sa mga mamaligay ang isda sa merkado nga gumikan sa loan ang rason nganong mahal ang presyo sa isda. Detalye ni Edel Anthony Pasyulan. Gikuhaan usab sa Oroqueta Channel News Team ang side sa mga namaligya sa isda sulod sa merkado publiko kalabot sa taas nga presyo sa ilang isda. Ugmatod pa sa usa ka tindera sa isda nga si Alma Panyo nga nagdepende lang sila kun pila ang kumprada sa isda ug diha sila nagbase sa presyo sa ilang baliga. Ug hugot nilang gipang himakak nga gumikan loan ang ilang gipuhunan sa pagkumpra sa isda, mao mahal ang presyo. Tinuod ilang giangkon nga ang uban nagloan para ikumpra apan wala nila matud pa basihi ang amount sa ilang utang sa gihatag nilang presyo sa ilang baliga. Kanang loan, usap po na, kanang lending, usap po na, nga dili ko na kuag base. Kaya ang loan, nakatabang diyan namo na, usay, ang isda galing og mahal among palit, ibagsak gyud namo barato. Nga dili pasingla ang kanang lending, kaya ang lending, usap po na, ang katabang namo, nga makakumpra ni isda, nga unsay among
Kuna amang isda nga pakasan, mukuha gyud mi linding. Yan among ibayad. Yan ang isda, mahal daan. Then magansi mi, dili ang linding may pasinglan. Nya, mao na nakamahal. Dili oy, dili pasinglan ang linding. Nganong mingon man ang mga tao nga namahal ang isda, nga namahal ang isda, dili man na makay magdepende man gina siya, ma'am. Then ilang pasanginlan ug mumahal ang isda, kuha ng linding mi. Kanang linding, ma'am. What kana mo nya katabang na mo kay wala bi kami pobre rami. Kinahanglan mi nga malinding mi para makapalit umig bugas. Oh, na amo ginang gisyor nga amo pum naningkamot pumi nga makabayad gan natural ba gina, ma'am. Maningkamot juga diri sa merkado kay mao gyud among gipangita kay wala bi milaing pangabuhian. Oh, dayon karon, ma'am, ang ako pong usang giikwanan. Kaning pagpamaligya na mo sa merkado, perte gyung pagahinaya. Lahi na gyud kaysa sa una. Ang ako tang but, ang ako gyud yung tang gusto nga ang tanang mga baryo dili pabaligyaan. O gusto nila, nganong mingon man sila nga, mukuan man sila sa panahon. Natural man na, kasi kami naglisensya mi. Dapat ang mga tao, dinhigod mambalit kami. Gitukod ang merkado. Gitukod ang merkado, kay anhi ang mga tao mamaligya. Nganong sa gawas, nagbaton o kalimpiya sa Oroquita City. Dapat dili baligyaan ang mga baryo. Kay kanang baryo, maunay nakahatag o kahugaw po sa mga kay kanibiyang, kanibang pagmamaligya sa merkado, nang limpyo po mi. Kay sa mga ilang mga giingon nga, malimpyo mi. Nang limpyo mi, nagbaton ni kalimpyo dire. Dapat, o gusto sila malimpyo ang Oroquita, dili pabaligyaan, aron limpyo tanan. Oh, mogi na akong gigwan. Kanang kinahanglan yun, ma'am, nga wadon yun ang mga baligya sa tanan dito, ma'am. Kaya sila, ma'am, ang tanang mga baligya din sa merkado, maupo ilang ibaligya, wala pa sila yung mga insaktong lisensya. Ganid ako usab nilang pasalamat ni Oroquita City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nga gius-usan gamay ang ilang mga balay runon. Ug hugot nilang hangyo nga dili natugutan ang mga namaligya sa mga baryo susama sa ilang baligya aron sa inay-hinay mubalik ang ilang halin kaniadto ug magsugod nga usab ug kadaghan ang mga tao nga namalit sa merkado. Alang sa Community Update, Edel Anthony Pasyolan. Daghang salamat, Edel. Gidayig ni Mayor Acosta og sa iyang asawa nga sina Neth ang kakugi sa usa ka 80 anyos nga lola nga si Narcisa. Ani ang detalye. Human nakita og nabasahan ni Oroquita City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang kinabuhi ni Lola Narcisa nga nag-edad sa 80 anyos padayon nga naningkamot aron mabuhi pinaagi sa paghimo og basket gamit ang nito nga iyang ibaligya din dinhi siya ug ang iyang bana nagsalig sa ilang panginahanglanon. Si Mayor uban sa iyang asawa nga si Madam Naneth ug mausab ang tourism chairwoman sa Dakbayan, nagkuyog ug personal nga mibisita ni Nanay Narcisa Reculito sa Pinoy-anan niini sa Barangay Burgos ning Dakbayan aron ilang mahimamat. Ug matud pa sa mayor nga daw gikumot ang iyang dughan sa pagkakita niya sa tigulang nga nagbulingit kay naguling usab sila. Uban sa iyahang bana, diri nakita sa mayor ug ni Madam Naneth nga gawas sa paghimo sa nito nga basket, naguling usab sila aron mapun-an ang ilang income. Apan sa pagkakita ni Lula nga anaa si Mayor, kinasingkasing silang giatubang bisan pa sa kabisi sa iyang panginabuhi ug mihatag pa siya sa mga pamaagi giunsa paghimo ang basket. Dinhi nakadayig pag-ayo si Mayor ug ang iyang asawa nga si Madam Naneth nga bisan pa sa ilang katigulangon, dili babag ang kalisod aron sila mabuhi. Naningkamot sila aron mo survive luyo sa atong giatubang karon nga pandemya, pinaagi sa paghimo og basket ug pag-uling. Dugang sa mayor nga ang kaniadtong paghimo og basket parte kini sa kultura sa Dakbayan nga nag-anam na og kawala. Ug para sa kanila ila bina tourism chairwoman ang iyang asawa nga si Madam Naneth, gusto nila kining ipabilin. Hinungdan nga ilang gihatagan og trabaho si Lula nga mao'y magtudlo paghimo sa basket gamit ang nito aron maka-income siya ug ang iyang bana ug labaw sa tanan mapreserbar kini para makita ang kanindot sa daang kultura sa sunod nga mga henerasyon. Gamayng dolphin nga midagsa sa daplin sa dagat sa Oroquita giluwas ug gisulayan pagpabalik sa lawod. Detalye ni Alan Bagyo. Nakadawat og tawag si Oroquita City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nga nagpahibalo nga adunay gamay nga dolphin nga nadagsa daplin sa baybayon sa Poblasyon 1
particular atbang sa Nubo Hotel. Gisulayan nila ni Police Master Sergeant Jaime Sanchez Jr. uban sa iyang kauban nga pulis o mga sakop palangoy pabalik sa lawod. Apan nakita nila nga wala na'y kapasidad ang dolphin, kay igo lang kini nagpaanod-anod sa balod o nabalik kini sa daplin. Sanglit nakita sa HIPI sa City Environment and Natural Resources Office kon Enro nga si Dr. Maynard Bungkayaw iaakinig ipapundo sa Fish Sanctuary sa Dakbayan hangtod mubalik ang kalagsik sa maong dolphin. Tungod kay dili kini angayan pasagdahan nga magluto-luto sa kadagatan, kay posible siya makuha sa lain tawo nga posible ikamatay sa dolphin. Then nakita usab sa mayor ang kahimtang sa dolphin nga dili maayo og dako niya pasalamat sa nag-rescue o sa pag-adapt sa City Fish Sanctuary nga gipanguluhan ni Noel Piula o sa team sa City Enro headed by Dr. Bungkayaw. Ikalipay kini sa mayor, gumikan, iya nakita nga nagpabilin ang pagtinabangay, love, respect, bisan pa naa kita sa taliwala sa pandemya. Kung ang tanan adunay positibo sa panlantaw, siguradong magpuyo kita sa malinawon o hapsay nga komunidad. Alang sa community update, Alan Bagyo. Dahan kayong salamat, Alan. Barangay Kapitan sa Tuyabang proper ni paabot sa pagpasalamat kang Mayor Acosta sa naangkon nilang proyekto. Detalye ni Rulix Antasuda. Sukad paglingkod ni Oroquita City Mayor Lemuel Merrick E. Acosta, usa ka milyon ang iyang gisaad matagtuig sa Quarter City ka mga barangay sa Dakbayan alang sa gusto nilang proyekto base sa ilang mga panginahanglanon. Usa si Kapitan Felix Hambo sa Barangay Tuyabang proper nagpasalamat tungod kay sa unang usa ka milyon niyang nadawat niadtong tuig 2020 na sumpayan na usab ang road concreting project sa barangay, ug ang usa ka milyon karong tuiga iyang iparihab sa gabok na nilang atop sa barangay hall, ug sa gawas sa usa ka milyon nga ihatag matag tuig, laing usa ka milyon na usab ang gisaad sa mayor alang sa iyang gipangayo nga water system sa barangay tungod kay problema nila ang mainom nga tubig. Magpasalamat po ko ni Mayor Lemuel Merrick Acosta sa iyang pagsaad namo-namo nga umakadaog siya iyaming tabangan, pero iya kaning gituman nga iyang paghatag sa una sa concreting nadawat namo ni, nasumpay namo ni atong sa concreting adaan, ug karon nga tuig na po nigihatag niya nga concreting, pero akong gi-realign aning sa atop sa among barangay hall kay medyo guba-guba na ni yun na apay iya ang patubig nga iyang gi-budget para sa katawhan, kay galisod gimi og para mainom kay dito mi sa suba magkabo or dito ba sa Dulapo. Dugang saysay ni Hambo nga siya nakadesider nga i-realign ang usa ka milyon nga road concreting naggikan sa mayor tungod kay mihatag si Deputy Speaker Henry Waminal og 20 milyon nga road concreting mulaos na ngadto sa boundary sa Silingan Barangay nga mao ang Barangay Seriaco Pastrano, og nakita usab sa kapitan nga gikinahanglan na usab ayohon ang daan na nilang barangay hall tungod sa gabok. Apan taman lang sa atop niini kay pasibuan lang ang budget nga usa ka milyon. Kana mailan na ning gisubay dito sa CEO mamaigo daw ni ang 1 million, pero dili lang patasan ang saingan aning patasan ang yang atop, murag para mo orang pormaha maka abot yun ang 1 million aning kuana kadong na aring sa tumaring pikas. Ang pag-angkon sa tubig ilabi na ang mainom ang usa sa ilang problema tungod kay nagsag-ob lang sila sa tubod para isabaw og mainom, o nagkutay lang sila sa tubo gikan sa dam sa Seriaco Pastrano alang sa ilang laba o uban pa. Hinungdan nga dako kaayo nilang kalipay nga gibudgetan sa mayor ang drilling sa water system aron ang ila na usab nga problemahon ang tubo nga maoy padagan sa matag balay. Bisan pa nga dili pa makompleto ang tanan apan ila kining dakong kalipay tungod kay nasugda na ang dugay na nilang gipangandoy nga makaangkon og water system. Samtang gawas sa water system nga ilang gipangandoy, gusto usab sila makaangkon og covered court so sama sa ubang barangay nga nakaangkon og nindot og hamugaway nga covered court. O matagaan po kukuhon kanaon tang atop sa basketbolan, kay kami ramay siguro barangay nga murag luoy-luoy po.
Luloy, wala gi na natupi, ma'am, daan na sa unang uban. Murag manguan, wipo ko ng uban, kaya naana ila, amua, wala, murag, dilip ma po kumingon ni Mayor o mangayo kudayon kay dilip po lalim ang kwarta po i-budget kada barangay. Apan nang hinaot si Kapitan nga puhon, ilang maangkon sa hinay-hinay ang ilang mga damgo. Alang sa Community Update, Rolex Antasuda. Dahil kayong salamat, Rolex. Mihatag pa'y subo ang sangguniang panglungsod sa Oroquieta City sa pamilya ni Governor Henry Y. Regalado nga mitaliwan dili pa lamang dugay, pinaagi sa usa ka resolusyon. Dugang detalye ni Alma Sarigumba. Gitunol sa mga membro sa sangguniang panglungsod led by Vice Mayor George T. Almonte ang lawom o kinasingkasing pahisubo ngadto sa pamilya ni kanhi gobernador o assemblyman sa Misamis Occidental, Henry Yapi Regalado Sr., o gidawat ni kanhi City Councilor Henry Nunoy Regalado Jr. ang usa ka resolution number 2021-04-155 di naghatag kini sa recognition sa serbisyo nga gihatag sa mitaliwan nga leader sa probinsya. Ang Republic of Turkey sa ganyang pan-resolution City of Good Life, a City Resolution number 2021-04-155, a resolution expressing profound sympathy and deepest condolences to the family and pharmaceutical of Quetta City and the people of Misamis Occidental, more particularly the people of the City of Good Life. That is our care to the bereaved family of the then governor, the assemblyman, congressman, and of the Misamis Occidental, the Honorable Henry Yapi Regalado. Whereas the Honorable Henry Y. Regalado, a great public servant who devoted a life to passion to serve the country in various capacities, was called home by Apoator on April 16, 2021, at the age of 91. Whereas he was a 12th placer in the board examination for mechanical engineers in 1955 and third lecturer of the 1959 civil engineer licensure examination, which endowed him with skills and expertise concerning the construction industry and infrastructure project in the private sector, as well as in the national government and more especially the government of Misamis Occidental. Whereas in 1964, at the young age of 34, Engineer Henry Y. Regalado was elected and served with great distinction as governor of the province of Misamis Occidental, which lasted until 1978, wherein he was re-elected for several times without a single vote. Whereas the Honorable Henry Y. Regalado, as a nearby provincial governor of Misamis Occidental and earning his first term precisely in 1965, the Presidential Action and Community Development cited him as a standing governor for finishing first in food production campaign. As governor of Misamis Occidental for a continuous period of 14 years, his administration planned and implemented monumental projects on food production, capital improvement, as funding of national and provincial roads, construction of bridges and other infrastructures, welfare in the fields of education and health and OPH, and above all, transforming Misamis Occidental from second-class category to a first-class province in view of its increased income. It is no wonder that being recipients of numerous different meritorious awards had become testimony to Governor Regalado. Nevertheless, let it be highlighted that he was a consistent yearly recipient of award, one of the 10 most outstanding governors of the Philippines in 1966 to 1968. Ug daghan pang mga awards nga gidawat sa mitaliwan nga gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental. Sanglit malipayon og mapasigarbuhon usab nga midawat ang anak nga si kanhi City Councilor Henry Regalado Jr. sa Plaque of Sympathy. I am akong sa tanan, in behalf of my family, headed by my mother, my brother, and my two sisters. Firstly, I would like to thank
all of you for the condolences, the sympathies that was extended to us. Secondly, I would like also to thank the Sangguniang, headed by our Vice Mayor Vice Mayor Almonte, George Zapata Almonte, for the honor that is given to my father. We are so happy and blessed that such honor was extended to him through a resolution that the judges have handed to me this afternoon. My father has really served this province for the longest time. I'm sure some of you have heard, probably some of you not have, but he has been governor for the last 14 years and 2 times as an assemblyman and a deputy minister of public works and highways. There is a saying that they say that the greatest wealth is not found in the oils of the Middle East, nor the gold of Saudi Arabia, nor the diamonds of the South Africa, but it is found in the graveyard. Because in the graveyard, God-given talent and God-given potentials are very rare. But my father has put up his God-given potentials and God-given talent to the last days of his life. In fact, even in his olden days, the age of 90, he still helped the National Red Cross, still feeding the children, still giving out his God-given talent. That's why I would like to thank you for honoring him this afternoon. Alang sa community update, Alma Sarigumba. Daman kayong salamat, Alma. Sa atong tuo na lang aron ta madali ni Klabil sa Libay, nawong sa alien ang nakita sa ultrasound sa usa ka batan-ong magdos. Tuo na lang aron madali ni Klabil sa Libay. Di ka kurat sa batan-ong magdos nga si Sophie Scott. 16 anyos dihang naong sa alien ang iyang nakita sa iyang pagpa-ultrasound. Diin uban niya ang iyang hinigugma nga si Stephen Robert. 24 anyos aron mahibaluan nila ang gender sa ilang anak. Apan sa pag-ultrasound, namatikdan ni Robert nga murag adunay ulo sa alien nga nakita sa monitor sa ultrasound nga ekwipo. Sumala usab ni Scott nga ang kanhi niyang uyab mahilig sa alien. Posibleng gipanghimaraot siya. Mibati og kabalaka si Scott. Basin kanon ang iyang anak sa alien nga anaa sa iyang tiyan. Ila na lang kinig gikatawa apan dili mawala ang ilang kabalaka. Tungod kay walay bisan unsa nga nakapasabot kanila sa ilang nakita. Lisod tuhoan apan kana ang ilang nakita. Tuo na lang aron ta madali, Klabil sa Libay. Tuo na lang aron madali ni Klabil sa Libay. Daghan kayong salamat, Klabil. Ug ang atong word of the week makutlogikan sa Matthew chapter 16 verse 26. Hatod kaninyo ni Alma Sarigumba. Matthew chapter 16 verse 26. Unsa man ang makuha sa tawo kun maangkon niya ang tanan nga butang dinhi sa kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi, wala gayud. Kay wala gayud siya ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Daghang mga tawo ang nabalaka lamang sa ilang kaugalingon sa pagpaningkamot sa pagkuha sa mga material nga mga butang diri sa kalibutan nga mao'y hinungdan nga nawala ang ilang interest sa eternal nga mga butang nga mao ang kaluwasan.
Kini dili man daotan apan angay natong hibal-an ang kamatuoran nga ang atong kalag mao'y pinaka mahinungdanon sa tanan kaysa mga butang diri sa kalibutan. Mao kana nga wala kitay laing i-secure ug una kundi ang atong kaluwasan. Alang sa Community Update Word of the Week, Alma Sarigun. Dahan kayong salamat, Al, mao kato ang naglangkob sa Community Update. Sa ngalan sa Kinatibuk ang Puwersa sa Oroqueta Community Channel, ako si Joanne Sarigumba Tasuda, moingon kaninyo, put God first in everything you do. God bless Oroqueta.